Bayong adlaw mga binati og minahal kong matalom nun. Welcome to my channel, welcome to Matalom. Gibutang ato diri guys. Mao kini ang marker nga sa pag-agi ni Magellan sa ika 500 years sa atong lungsod diri sa Canigao Island. Mao ni agkuan murag marker nga agi si Magellan diri sa Canigao Island. Pabdong sa kuan Limasawa. Okay guys. Mao ni area ang butangan sa marker nga sa 500 years nga anniversary sa pag-abot ni Magellan sa Pilipinas. Silbing si Magellan agi sa Canigao niya mao ni nagpamatuod nga kuan kanang kuan ang Kastila abot pod sa Matalom kay para sa atong simbahan guys, di ba kanang bato mo na i-proof nga ang si Magellan ang agi sa atong lungsod ilabi na sa isla sa Canigao mo nga butangan ni og marker guys na mo ni napoy kuan nga gikan sa Manila nga marker nga ibutang dire pohon mo pa ni construction pero may kuan nga mo na dire maputang na ni sunod na ako nga what sunod nga vlog nga kuan kung gikan sa Maynila nga kuan nga marker maputang na dire pohon. Okay guys, among pakiton sa kuan mao ni guys adin higang din ibutang ang marker nga gikan sa nga kuan nga si Magellan hingagi sa Canigao Island. Mo ni nga kuan sa 500 years nga anniversary sa pag-abot sa Kastila diri sa Pilipinas. Okay, dinhi nga porsyon ibutang ang kuan. Okay. Good luck and happy Sunday to all Matalom nun.